Nagkatawa ko aning mga laing sekta ba kay ang ato ang tawag ana magipang-upload ingon pa nila instead daw og tawag ining magtudlo ta og mahitungod daw sa pulong sa Ginoo ang ato daw gihimo is nanaot daw kuno ta sa gitawag og mga laing sekta. Wala ba minanaot, igo lang mi nagtug-an sa gitawag og tinuod. Kung unsa ti tinuod di mo ta mong tawag anang isulti. Ang kapait aning maong mga tawhana kay ang katawa lang ta pag sila mobuhat og tawag aning ana atakihon nga simbang katolika dili na daot sa ilaha, pero kita gani ang tawag anang musulti against sa ilaha mingon sa daot ato silang gidaot ay wrong na, mali na nya. Kung mingon sila tawag anang daot di mag-provide sila og tawag anang ebidensya nga gidaot nato ang ilahang kuan, gidaot nato ang ilahang tawag ining pundok. Pero wala eh. Ang ato lang gitug-an kamaturan, ang atong gitudlo is kung unsa tong naa sa facts. Nga napad to'y tawag ining ningon nga kay katong last natong video man god, ang ato manggong gi-upload, ang atong na-upload katong dito ko sa Toril nga ingon ta nga ang nagpapatay kang Kristo tawag ining mga sabadista, kay mga sabadista magitinuod to. Di magitun mo pwede ingon nga mga Domingista. So ang nagpapatay kang Kristo, mga sabadista yung klaro. Nya ang ilahang gitamod nga sugo, ang ilang gisunod nga sugo, kining pagpahulay sa gitawag og adlaw ikapito. So karon ningon sila sa kuang nga gidaot wala eh. Igor ko tawag ana nasulti, pero katong mga sabadista hato mga Hudyo man to. Pero naman po yung mga nag-angkon mo sabadista nga nagpakahudyo. Disgrasya gihapon kay sinaguga man na siyawa nang magpakahudyo. Diba? Sinaguga man na sa tawag inang sayawan. At the same time, kanang mga kuanron, kanang mga gitawag og kining mga nagpaila karon nga gitawag og mga Hudyo. Nagpaila nga tawag ining mga Sabbath keeper. Ipangtukod ito ng mga Amerikano eh. Musugot kag sa dili gipangtukod gyud na og tawag ining mga Amerikano. Dili gyud nagikan kang Kristo. Never gyud na nagikan kang Kristo. Basta pundok gani nga gawa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay dili gyud nagikan kang Kristo. Dili nagikan kang Kristo. Gikan na dito sa kuan, gikan na dito sa tawag ining Amerika or Japan ba or sa gitawag Korea or bisan pud sa Pilipinas. So manang di tayo nila pwede makuan, di tayo nila pwede mailad. Mana nga kuan lang gud tawag anang dawat-dawat lang gud tag unsay tinuod. Kay kami po mga Katoliko, igo lang pad bumimo tubag sa inyohang tawag ini mga akusasyon na bahin namo. So kung tawag ano nasakitan mo, pasensya kay igo lang may minisulti tinuod. Kung unsay tinuod, mo to tong punitan. Kung unsay tinuod, mo to tong itudlo. Kung unsay tinuod, mo to tong huptan. Di ba? So agwanta lang mo.